Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manasab kami. Mga igsoon, ihalad nato iting kining santos nga misa para sa intensyon sa mga devotos ni Señor Santo Niño, para sa mga pilgrims sa atong basilika, o para sa mga devotos man sa mga intensyon nato para kang Santa Maria Magdalena na aniya diri sa atong atubangan karon. Maginulso kita sa atong mga sala aron maadam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako yamot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron akong iampos a Ginoo nga atong Dios. Kaluyon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunot ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ihatag sa imo katawhan ang angayng pag-andam alang sa kasaulugan sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Aron ang pagsakit sa iyang lawas magpulos alang sa kaayuhan sa ilang kalag. Kini amo gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod tayo. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Apan kun ang taong dautan maghinulsol sa tanang sala nga iyang nahimo, ug mutuman sa tanan kong mga sugo ug magbuhat subay sa balaod ug sa katarong, maluwas siya ug dili mamatay. Hikalimtan sa hingpit ang tanan niyang sala ug tungod sa pagkamatarong nga iyang nahimo, maluwas siya. Dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala, hinunua palabihon ko nga maghinulsol siya sa iyang sala aron maluwas siya. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Apan sa diha nga ang usa ka taong matarong mubiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala ug magbuhat sa mga salawayong butang nga gibuhat sa taong dautan, maluwas ba siya? Dili na gayud hinumduman ang mga matarong niyang buhat tungod sa pagbudhi ug sa sala nga iyang nahimo. Busa mamatay siya.
Moingon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel. Dili ba matarong ang akong paagi? Dili ba ang inyong mga paagi maoy dili matarong? Kung ang usa ka taong matarong mobiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kung ang usa ka taong dautan mobiya usab sa iyang pagkadautan ug buhaton niya ang husto ug matarong, maluwas siya. Tungod kay siya mibiya man sa tanan niyang sala, maluwas gayud siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Kung ikaw o Ginoo Magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Gikan sa kahiladman nagatuwaw ako kanimo, o Ginoo. Ginoo patalinghugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga talunggan sa akong tingog nga nangamuyog. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay. Apan diha kanimo anaa ang pasaylo, aron ikaw pagatahuron. Kung ikaw, o Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Ang akong kalag nagahulat sa Ginoo, labaw sa mga gwardya nga nag-aabot sa kadlaw. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Ang mga pulong mo, Ginoo, pagligoon ta sa among pagtuo, ug
Nagakat kami sa patuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa ninyo. Panasam kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumalat ni San Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Busa si Jesus mingon, busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa kingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseyo. Nasayod kamo nga ang mga tawo giingnan kaniyadto ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kawanggol sa iyang isig katawo taralon ngadto sa labawong hukmanan. Ug bisan kinsa ang moingon nga buang ang iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na ninyo sa inyong halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo biyai ang imong halad atubangan sa halaran ug adtuwa dayon ang imong isig katawo ug pakig-uli una kaniya unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kung kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes ug ang huwes motugyan kanimo sa pulis ug ibalhog ka sa bilangguan. Ug timan-i bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo, manglingkod pa rin. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ang atong unang pagbasa karong adlaw gikan sa libro ni Propeta Ezekiel, naghatag kanato og usa ka mensahe nga makapadasig kanato. Kung ang dautan maghinulsol ug mubiya sa iyang sala, maluwas siya og dili mamatay. Apan kung ang matarong mubiya sa katarungan ug upadayon sa dautan, siya mamatay. Ang Ginoo puno sa kaluoy ug andam siya mopasaylo bisan pa unsa kadako ang sala basta dunay tinuod nga paghinulsol. Ang paghinulsol usa ka desisyon matag adlaw sa atong kinabuhi. Kini dili lang usa ka pagbati sa kasuko, kundi usa ka konkretong desisyon sama sa pagbiya sa mga daotang binuhatan, mga ngilad nga batasan, pagpasaylo sa nakasala kanato, paglikay sa tentasyon, ug labi na ang pagbalik sa pag-ampo ug pagsimba. Hinumdumi nga ang kaluoy sa Dios walay kinutuban. Siya kanunay andam mo pasaylo. Ang paghinulsol sa atong mga sala magdala og kaluwasan alang kanato. Ang matag adlaw sa atong kinabuhi usa ka bag-ong oportunidad sa atong pagbalik sa Ginoo. Sa atong ebanghelyo karong adlaw, ang pagdapit kanato sa Ginoong Hesukristo dili ra ang magpakamaayo kita kundili magpakabalaan usab. Gipataas sa atong Ginoong Hesukristo ang sukdanan alang niyadtong magtuman sa mga sugo sa Dios.
Gipakita sa atong Ginoo ang iyang gitawag nga hiyas o moral nga kaayo nga mas lawom kaysa gibuhat sa mga eskriba ug mga pariseyo. Ang Ginoong Hesukristo nagtawag kanato sa paglikay sa mga daotang binuhatan sama sa pagpatay. Importante nga susihon nato usab pag-ayo ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon tungod kay dili lang ang pagpatay usa ka sala kundili ang panghuna-huna paniini o gusto nato nga makadaot sa uban. Adunay ubang mga paagi sa pagpatay sa kinabuhi sa uban. Mapatay nato sila pinaagi sa paghambin og sobra nga kasuko ngadto kanila sa ato mga kasing-kasing. O dili pagtagad kanila nga matinahuron. O pagtawag kanila sumala sa atong ebanghelyo pananglitan nga buang. Ang Ginoo nagtawag kanato nga mahimong mga tawo nga dunay integridad. Siya nagtawag kanato nga mahimong o siya mihangyo kanato nga makiguli una sa atong mga kaaway pinaagi sa pagampo nato kanila. Kung maglisod kita sa pagbuhat niini, huna-hunaa ang atong Ginoo nga nagpakamatay sa krus alang kanato og sa dili nato ganahan o dili nato gusto. Kung kita nasakitan pag-ayo gikan sa uban, mag-ampo kita alang sa pagkaayo sa masakit nga mga handumanan ug sa grasya nga mapasaylo sila. Mga igsoon, pila ba kanato ang naglisod sa pagpasaylo sa uban nga nakapasakit kanato? Pila kanato ang naglisod sa paglitok og sorry? Mahimo natong dadon ang atong mga pagbati sa kasuko ngadto sa pagampo ug muhangyo sa Ginoo sa pagtabang kanato sa pagpahayag niini sa paagi nga nahiuyon sa mga katuyuan sa Dios. Hinumdumi makadahom kita sa kaluoy nga atong madawat gikan sa Dios sa samang paagi nga atong gihatag ang kaluoy. Magbaton kita og saktong kinaiya ngadto sa mga tawo nga atong mahimamat batag adlaw pinaagi sa atong kaandam sa pagpasaylo, pagpasiguli ug pag-ayo sa mga samad sa pagkabahin-bahin. Higugmaa ang atong isikatawo sama sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Ug tagda sila sa paagi nga gusto nato nga tagdon usab kita. Magtanga ang atong kasuko. Mahimuot na kitang mga tigpasiugda sa kalinaw. Manindog ang tanan. Tali sa mga katawhan karon, daghan kaayo ang mga kapaitan o pagdumot, panagbingkil o panag-away. Pangayoon nato sa Dios ang gahom sa pag-ayo o paghiuli. Magampo kita, amahan, ibubo kanamo ang imong kalinaw. Amahan, ibubo kanamo ang imong kalinaw. Nga ang simbahan, mamahimong instrumento sa pakighiuli, sa pasaylo, sa pag-alim ug sa kalinaw sa mga nagkagubot ug nagkagubat nga mga katawhan ug mga kanasuran. Magampo kita. Amahan, ibubo kanamo ang imong kalinaw. Nga ang mga opisyal sa gobyerno mopasiugda og mga programa nga mopalambo sa hustisya, sa kalinaw ug sa kahiusahan tali sa mga katawhan. Magampo kita.
Amahan, ibubo ka namo ang imong kalinaw. Ngalikayan nato ang pagpanimalos, ang pagpanlupig, ug ang pakig-away tungod sa managlahing mga panglantaw ug mga gituuhan. Magampo kita. Amahan, ibubo ka namo ang imong kalinaw. Nga kitang tanan magkat-on sa pagpasaylo sa kinasingkasing gayod. Magampo kita. Amahan, ibubo ka namo ang imong kalinaw. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkareliyoso ug pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita. Amahan, ibubo ka namo ang imong kalinaw. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, ibubo ka namo ang imong kalinaw. Nga ang mga matuuhon nga nangamatay, sa hingpit mahinluan sa ilang mga sala, ug muambit na sa kalinaw ug kalipayng tunhay didto sa langit nung gingharian. Magampo kita. Amahan, ibubo ka namo ang imong kalinaw. Diyos among amahan, tabangi kami aron tagdo namo ang among isig katawo sama sa imong mahigugmaong pagtagad kanamo kay kaming tanan mga managsuon man kini among kipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ako ginyo sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton na sa ginawaan sakripisyo gikan sa imong mga kabut, alam sa pagdahi pagimaya sa iyang ngalan, alam sa mga kapasalanas, tibuok na iyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon kining mga halad, ikaw nagbuot nga mapuypoy pinaagi niini, og nga madangat kanamo ang kaluwasan tungod sa imong gamhanang gugma kanamo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aming ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata. Santos nga amahan, Dios katunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing, ikaw naglig-on kanamo haron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha. Diha sa among paggamit sa mga butang nga lubalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan, dahil tunang nag-aagi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, bikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhaya kasabutan, ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaraw, si Kristo mabalinggan. Aron paghantom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahanad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga angayan nga muatubang ug mulagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsutong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana. Uban sa mga apostoles ni Santa Maria Magdalena ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton nata sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Nga nasa mga langit, pagdaigod ang iyong ngalan, umawag ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagtuon, dinhi sa Yuda, maingon sa langit, ang kalan
ihatag ka na mo karong adlaw pasaylo kami sa among mga sala tinungan nagkapasaylo kami sa mga nakasalanan mo tiling mo kami ituya sa padulay inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kami luwason sa tanang dautan, at tagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaubon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kay imong man ang giharian ang gahutang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoo Hesus Kristo, nagingot ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amon mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagay kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasag kanimo. Ipakita ta ang timaan sa kalinaw ug panagdait. Kordero salis nga nagdawagan sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagdawagan sa mga salat sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nangawagan sa mga salat sa kalibutan, at kami sa kanila. Kinibawa kordero sa Dios kang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo.
ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Manindog paliw. Magampo kita, O Ginoo, ang among pagkalawat, maguliunta ka namo sa bagong kinabuhi, ug human malimpyo sa sala, magdala ka namo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga malalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa larawan nga milagroso. Dinhi nining mga kapupudan. Inumduman mo kami og sudo nga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman. Tudloy kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo. Panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among mahunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong may tungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi among salabutan, initang among kabubuton, linisang among lawas, santusang among kalag. Buot kami sa tanan na pagbutaan mo, tungod kay mo imong pagbuot, kusubay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magbadasigon kami alang sa kayuhan sa among isig katawo, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mrantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamang gihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himoa kami makinadmanon dinha sa pagpangukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapabsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloy kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bili sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamubo dahil sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami diliunta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, o mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na ipagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga modul kami kanimo uban sa mapabsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo, ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa mong kaugalingon, ngadto sa malumo nga gugma, ingunog among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ang among ulog mga kamot, dili na makabuhat og kami maginusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko, ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay, walay hunong, bisan pa sa mga kahuyang, mga pagisukamod ug sa tanamong kaalaw. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nagingon ka,
pangayog makadawat kamo, pangitag makakaplag kamo, pagtuktok o gablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong sa buhat, o nga diligid kami muhulong sa pagdaig kanimo. Himuaw Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma ng santos nga ngalan, kay dili man gid ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong giligon pagbabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga santo ninyo, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, o nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuwa nga among mga pag-ampo, makatandog unta sa malumuo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, o gihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata. Pamatia ang among mga pag-ampo o gipadala kanamo ang kalipay ug hinabang aron kami magdaig kanimo uban sa mahanog sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Maglingkod usa ang uban sa dili pa nato ihatag ang katapusang panalangin. Ako lang i-introduce kaninyo ang atong mga kaparian nga nag-celebrate sa atong visa. Sila si Father Mark ug si Father Paulo. Nikuyog sila sa pilgrim image ni Santa Maria Magdalena nga naggikan pa sa Kawit, Cavite. Ug si Father Mark adunay pipilakapulong isulti kaninyo mahitungod sa itinerary sa atong pilgrim image. Mayong hapon kaninyong tanan. Dili ko Bisaya, Caviteño ko, pero this is my 5 years here in Cebu. Di ako naka-assign sa Barili. No? Na akong mga sakop nga mga seminarista mauna kay na akong ginagmayra. No? Ginagmay nga Bisaya. Kauban ang mga taga Kawit, iba Sambales o sa lain-lain pang lugar sa Luzon, nami dinhi kaninyo kauban ng patrona sa Kawit o gingon nga siya ang una nga apostoles sa mga apostol, ang una nga naghatag o nagpahayag sa pagkabanhaw ni Jesus, no? Si Maria Magdalena. Mga igsuon nami dinhi para ipaila sa inyo ang apostol sa mga apostol o ihatag sad ang debosyon kang Maria Magdalena. Gipili kining lugara ang Basilika ng Santo Niño kay diri man nagsugod sad ang Kristyanismo sa Pilipinas. So sa pagdawat ninyo sa amoa karong adlaw, daghan kayong salamat. Ugma ang itinerary para sa pilgrimage image ni Santa Maria Magdalena kay kini ugma sa alas 6 sa buntag mukuyog sad mi o muuban mi mutambong sad mi sa Santos nga misa sa alas 6 sa buntag. Pagkahuman magsugod ang pilgrim image sa 7 kasimbahan pa, ang katedral, ang Archdiocesan Shrine o San Pedro Calungsod, magpakita sad mi sa atong Arsobispo sa Archbishop Palace, sa Archdiocesan Shrine of Sacred Heart, sa Archdiocesan Shrine of Guadalupe, sa Archdiocesan Shrine of Lourdes sa Punta, sa Archdiocesan Shrine of Santa Teresa o kinalasan sa Archdiocesan Shrine of Birhen sa Lourdes.
Pagkahuman, mubalik mi dire kanang para ugma. Sa adlaw nga Domingo na ang himuong misa sa alas 8:30, 8:30 sa buntag. Ang mumisa sad ang impari sa inyo ang atubangan, no? Kay gipilit nila ang English, pero wako kay bo sa manang akong isulti, English ba o magbisaya, mas ganahan mo ko magbisaya na, no? Mao na, so 8:30 ang Santos nga misa. Pagkahuman, magpuyo pa hangtod sa udto. Sa alauna sa hapon, magsugod na sad ang pilgrim way niya paingon sa south. From 1 o'clock, mo-travel may paingon dito sa Santa Teresa Chapel sa Valladolid sa mga madre kang Bishop Kamumot at alas 3 sa hapon. Dayon alas 4 sa hapon, dawaton sad mi sa Archdiocese Shrine of Santa Catalina sa Karkar. Pagkahuman, manguli sa amo ang seminary dito sa Barili. Alas 6 sa hapon, nasad ang Santos nga misa sa seminaryo. Pagka-Lunes, mutuyok sad o mubisita sad si Santa Maria Magdalena sa tulo ka parokya dito sa Barili, sa Archdiocese Shrine of Santa Ana, Barili, Cebu, sa Hiluktog kang San Juan Magbubunyag, o sa bituon kang San Vicente Ferrer. Pagka Martes, magsugod na sad ang ilahang pag-uli dito sa Kawit. Ako magpabilin dire sa Cebu. No? Daghan kayong salamat mga igsuon. Hopefully, sa inyohang pagdawat kang Maria Magdalena, magpuyo sad sa inyohang mga kasing-kasing ang Ginoo. Ug inyohang ipahayag nga si Jesus ang atong Ginoo nga nabanhaw. Daghan kayong salamat. Maningdog ang tanan, ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kaniyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong santos nga misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Pete Señor! Viva Santa Maria Magdalena!